So sa kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Junior. Bay, Jumer. Domingo man ron. Manuroy na? Nya, asam to manuroy? Ato ta sa Baywalk. Nindot ito kay daghang chicks. Oh, sige. Daghan ang manuroy din sa? Domingo ba yaron bay? Daghan mang mag-date ron. Mausat. Nya, asam tayo ni? Aw, lakaw-lakaw lang ko ta. Tanaw-tanaw sa mga tao din Bay. Mamahuway to eh. Sam ni eh. Kapoy na kisig tutuyo ko eh. Sige bay, mangita tag atong kalingkuran. Ah, ay. Unsa ka eh? Ay, paita ning wa tay uyab bay sa. Wag yun din taon tay, kadit-date. Mao lagi. Saon to man. Wa pa man say nasaag na to. Ay, dini talingkod ay. May dini kay Landong. Yeah. Up. Ay, salamat kay nakalingkod gid taon ko sa kita sa. Bay. Dini sa ka kay mag-CR ko. Oh, sige bay. Oh, ay. Ikaw, di ka mag-CR? Ay, okay lang ko bay. Di man sa ko kasi aron sad. Sige. Wata lang ko din, hey. Saan itong nagsi-CR ay dugaya na balik Saan nga may guhay? Migo. Ako yung imong gitawag? Oh, Nga naman, Miga. favor lang kamay, Pi. Ha? Unsa man? Pwede ko makagamit sa imong cellphone? Kadiyot lang. Nalobat manggod ko niya. Naanak ko replyan ba? Mo ba? Sige. Huwag problema na. Salamat, Migo, ha? Human akong chat. Huwag sa pa yan. Pwede ko makikila-ila ni mo? Sure. Ako din si Jumir. Tawagan lang kog anding. Anding. Pwede ko mangaya sa imong FB account? Oo ba? Be, ambil mo cellphone, be. Aron magka-friends sad ta. Mo ba? Nakay na ilang nga chicks pagbiyan ako? Naabay? Saan sad nga dugay sa kayo nabalik good? Dagang tao CR eh. Unya bay. Hay naman na ang imong naila-ila. Ato na, nakalakaw na. Pero nangayo ko sa iyang FB account bay. Oh, okay kayo. Naunsam ko eh. Sukad lang nga nagkaila-ila mi atong anding. Di naman siya mawa sa kunang-una. Ay, naihabag naman ko eh. Nanawag lagi ka, Mer. Gimingaw ko ni mo. Mao ba? Abi daw eh, nangumustar ako. Abi na kong manguyab ka na ako. Nga naman, pwede di ay? Pwede ka ayo. Oh, wala mo suko. Wa man. Pero, dili ko ganahan nga ni sa cellphone panguyaban. Gusto na ko sa personal. Ha? Bitaw, mas gusto gina ko nga sa personal ko panguyaban. Aw, kung mo na, magkita ta. Abi na ko, binuang na tong imong giingon nga makikita ka na ako. Lo, di magkukuan na ang binuang gud. Abi ni mo no, kung musulti gani ko, ako yun yung tinudon. Mao ba? Mao gyud. Unya, kumusta nang tayo ni? Unsa man? Kung moingon ko rin mo nga I love you ba? Imo ba kong sugton? Ha? Kana di ay. Niingon naman ka. Bitaw ding. Serious ni ha? Ganahan kay kun mo? Jomer. Bisan tuod og bago nang ta nagkaila no, pero gaan kay nga kung buot nimo.
Huwag yun tinuod. May chance ka ako nimo? Tinunood ka ning imo nako, Mer? O, intaw, noy. Huwag magani ko makatug atong una tang nagkita gani. Nagsige ko na nimo. Atik sad ay. Lagi, tinuod daw. Huwag yung ko katug atong. Ito, ding. Sige na, ding. Sugtan ako. Please. Bitaw, Chomer. Ang tinuod. Ganahan man sa kunimo. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O, Chomer. Uyab na ta. Yes! Haya-haya, kunin mo, bay. Nakauyab naman ka. Gikaluyan lang yung taon, bay. Bebe. Makita ko rin ko sa picture sa imong uyab. Akong himbisan. Saba ka rin. Unsa pagtunin mo sa kuyab, ha? Isda, kay imong imbisan. Diyan ang picture, oh. Ano yung picture sa kuyab? Aman. Kana, oh. Kita ka? Uy, Oh, Ulo! ha? kagwapa ko na ining tawhana, bay. Bayhana? Ang manguyab tog batig naong gwapa yun, ha? Di na mauy ako punto, bay. Ha? Samre punto ni Mri. Dili ka nga. Daghan mo sa iyang kinabuhi. Oh, bay. Wa ko'y laing uyab. Ay lang ko kasuko, good. Iguro mo sa kunang utanan ni mo kung wa ka bay laing uyab. Jomer, kung may lain pa kong uyab, dili mahitabo nga ako kang sugton. Oh, anding. Ikaw ra mo'y uyab nako, Jomer. O wa na'y lain pa. Salamat kay Ding. I love you, Ding. I love you too, Jomer. Dali aras panahon sa. Wala may bawi. Usa namday katuig takapin, sukat am nagkauyab. Maog yun. Mura lagwa, no? Maugyod. Ding, Mm. sa kay maayo kung magminyo na lang kahata. Ha? Minyo? Oo. Magminyo na lang ta. Sorry, Mer, ha, pero dili pa ko gustong maghapos. Gusto na ako nga mag-enjoy una ako sa akong pagkadaga. Sige, Ding. Di lang sa kung mamugos ni mo. Pero og makahukom na ka, nakuha kay andam ko mga sawa ni mo. Uy, talagsaon sab ng imong uyab da. Nga naman ma. Ay imo man kahang gihagad og minyo. Unya wa mo sugot. Mao lagi ma. Kay gusto pa kuno siyang mag-enjoy sa iyang pagkadaga. Hinumdumi ha, nagkataas ang inyong edad. Angay na unta mo nga magminyo na aron mahimutang na mo ug makakita na sab kog akong apo. Paabuta lang ma. Moabot ra lagi na. Dadaw niya ng uyab ni mo din his ato be. Kay makig-istorya ko ana. Busy ko, Mer, uy. Dili ko makahigayon. Bisan ka diyot lang, good. Gusto lang ka makita ni mama ba? Ayaw lang sa arong panahon na, Mer, kay busy pa kaayo ko. Ding, Domingo man ron. Manuri ta ha, nga anaon ka sa inyo. Sa sunod na lang higayon, Mer. Naapamilakaw sa akong ikagaw, good. Unsa? Oh, importante din inyong lakaw day nga di man ka makipanuroy nako. Importante, good, Mer. Sa sunod na lang tamanuroy. Ay. Sige. Bay, mayo kay nakita ta. Nga naman bay? Akong nakita ng imong uyab, bay. Hmm. Nga naay kuyog nga lalaki. Naibaw na ko na bay Iyam to igagaw. Ha? Oo, Igagaw? muna. Igagaw to niya, ang iyang kuyog. Uy, bay. Dili gito niya igagaw. Ha? Tanawa, na ako ipakita ni mga video. Kaya ako silang givideohan. Usa? Tanawa. Uy, dili. Di ba? Bay,
Mao man ang imong uyab nga may kuyog nga lalaki. Nya, naghungitanay? Mao din na igagaw bay. Tugan na lang guding. May lain kong uyab, ha? Gatumo-tumo man lang na nagsulti ni mo, uy. Dili tumo-tumo din. Kaya ako mismo nakakita sa video. Ding sulti ko. Please lang. Wa na ko'y mahimo ini. Kaya naa naman da ebidensya. Muangko na lang ko. Oh, Oh, na ako'y uyab. Ding. Nganong imo mi gibuhat daw, Ding? Sumisahan ako nimo. Wa kay sa, Mer. O nganong nakahimo magkapagluib na ako, ha? Ha? Kinsa lang laki, ha? O di na nimo nakaila? Bago na akong friend sa Facebook. Og nagkita mi og nagkasinapot mi. Usa? Mahal ba na nimong laki, ha? O, Jomer. Nahigugma ko niya. O ako, ha? Mahal tasad ka, Jomer. O, I'm sorry. Pero naglibog ko. Mahal ti ka og mahal sad ako ang bag-o na kong uyab. Pero dili ko gusto mawa ka na ako, Jomer. sorry, Ding. O, mahal ti ka. Pero di ko makadawat nga ingon ini nga itong sitwasyon. Jomer, Di ko makadawat nga duhami sa imong kinabuhi, oy. Og aron di ka maglibog. Ako na. Ako na ang mabiyaan nimo. Mer, Pag ayo-ayo sa bag-o nimong uyab, kay magbuwag na lata. Jomer. Sabi mo ang bawa, ang laman ng isip mo. Sakit man pero kinahanglan kong tapuson ang among relasyon ni Anding. Kaya di ko buot nga duhami sa iyong kinabuhi. Kanimo, Anding, kung naminaw ka man karon, manginaot ko ding nga malipayon ka sa bag-o nimong uyab. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumana. So za ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Justin. Unsa may saan ako? Nga imo kong buwagan. Wa kay sa, Justin. Di na lang gyud ako kaya nga ipadayon pa ning ato relasyon nga wala ko'y na-feel nga bisa ka may love diha nimo. Kim, maluoy ka. Pila na balita ka tuig. Ayaw itaw nig buhatan ako. Sorry, Justin, pero di na lang gyud ko. Kung ato ning ipadayon, pareho lang tang masakitan. Kim, wa na gid kay na feel bisag gamay na ko. Wa ko mahibaw. Pero ipasalig na ko nimo nga why third party nga involved. Gusto lang gid kong muginhawa, Justin. Muginhawa sa imong dinadaan din hinako. Kim, ngano mo di ay? Para naman sa dinimo nga kung gustong buhaton. Ang gusto na kong mahitabo. Di ba? Para nako o para nimo? Daghan kay kagbawal nako. Toxic na kayo sa feeling. Hangtod di abot ko sa point ka murag na fall out na ko aning atong relasyon. Maong please, hatagi ko sa akong kagawasan. Maluoy ka. Kim, Nabi ubang babae bay nga ganahan nga ingon ana ilang uyab kanang protective kay sa ilang mga sulubon ba. Kay sweet na para nila. lay si Kim bay. Kay gusto siya nga suportahan ako siya sa iyang mga gusto. Mausad bay no. Saong laylay man sad ni mga babae gud ay. Mao bitaw kita mga lalaki bay kung manguyab man ganita,
Patasan gid nato atong pasensya. Kay grabe ni sila kasabtununon. Bay, Or, pwede na sad bay nga, mao tong naingato bay, naka-feel na tong toxic si Kim bay, kay tingalig na sobrahan sad ka protective kay kabay. Unya, mahog nagwa kay salig niya. bay. Justin, bata na po doon diha, be. Unsa nag orasa, oh. Daay nag-inquire sa ubos ug paabangan. Si Bertina o sakto kay na ako gibuhat. Suba ang mama, uy. Justin! Para ba sa kong kapuyag bangon, uy. So, mauna ning atong available nga room for rent, miss. Kay na namin nag-abang sa uban. If duha mo ka buok, tag 2K mo. Pero kung ikaw rang usa, pwede ra og 3,500. Then, no pets allowed. Free electricity og water. And available sad ang atong wifi din 100 per gadget. Okay, sige. Ako din kuhaon. Karon na dayon? Oh, nag-message ko ninyo pag last week pa. Si mama siguro mo nag-reply nimo. Maong wa ko mahibaw. 2 months advance and 1 month deposit, no? Yes. Di ara, oh. Thank you. If na kay problema, like sa faucet or unsa, ingnan na niya mi ha, kay ako na may muayo na. Okay, sige. Thank you. Darang yawi oh. Thanks. Uya, kumusta naman yung gibati bay, ha? Sakit diabon bay. Gimingaw na kay kong Kim bay. Kami ra ba yung magkuyog din sa eskwelahan permi. Kuyog mag-lunch, mag-snacks, mo-standby sa library. Mausad, no? Pero, buyag bay? Wa biya sa kung kita ni Kim bay nga nailain? Gananan sa siguro to siya bay, nga mapahuway sa siya bay. Manang, atagi lang sa siya tayo bay. Basig, magbalik raw niya mo. Kaha, bay? Salig lang gud. Ay, laglaom. Justin, ato asa tong border ka. Kaya na ako no'y problema sa iyang faucet sa hugasan. Niluag ko, no? Sige ma. Ayaw sigig tungok dinis ato, oy. Pagitag imong mabuhat aron di ka magsigig hunahuna sa imong ex. Ma. Okay na? Salamat. Di ara, oh. Uy, ayaw lang uy. Ako mo galing trabaho, good. Di ko magpabayad, miss. Sige lang, good. Gamay raman ni ba? Ayaw lang lagi. Hipusan na na. May na lang na kay magasto. In kaso ma-short ka. Layo ra ba kasi mong pamilya? Unya, nangabang kapag yun. Thank you. Ako di si Maya. Ikaw? Justin. May uyab na ka? Ha? Ayaw nagkalain sa akong pangutana, ha? Basin og lain na imong hunahuna. Tingaling magdahom ka nga na-crush ko nimo. Nasa ni ko'y uyab dito sa amo. Tabian kayo ko, no? Pero bitaw, swerte imong mauyab kay kugihan ka. Swerte, good. Gibuwagan man gani ko. Oh, hala. Sorry to hear that. Okay ra eh. May kaso. Okay na? Wala kayo lang yung problema kay wadto na ko? Okay na. Salamat, Justine. Bay, bad news ka bay. Ha? Nga naman bay? Na ay uyab lain si Kim, din sa to eskwelahan. Engineering student bay. Unsa bay? Mayo kayo naptan di ka. O dili ni mo kuyog ay mong bago. Justin, unsa ba? Paagi ako. Magsuldi una ta.
Nga naman ni Kim. Abi ba na kong wakailain? Abi na kong gusto lang ka mo ginawa. Pero, magbuwan pa lang gani. Na nakikipuli na ko. Justin, mahimo pa. Ako ning life. Ex na ti ka. Busa wala kay right nga manghilabot pa sa akong mga desisyon tungod kay wa na ta. Kim, pila na takatuig. Nakaila ka na sa kong batasan. Bisang ingon ani ko ka overprotected di mo. Pero dako kong respeto sa mong pagkababay. Gitarong di ka. Dili ka makasabot nga wa na ko'y gusto nimo. Maong please, paagi ako kung dili kang gusto mag-abot sa office ng atong eskwelahan ugma. Kim. Sakit kayong gipuhat ni Kim na ko. Iya kong giilat. Iya kong gipatuo nga way lain. Pero di ay, akong nahibawan nga uyab na di sila sa uyab pa mi. Dahil nakasulti na ko mga classmates sa lalaki. Taon-taon na di kong nilang gibuwang. Huwag lang ko'y kalibutan. Kaon dihag tarong, ha? Atong usang gabi ipakangway kaon-kaon. Gabi sad gikan sa eskwelahan, didiretso ka lagsod sa imong kwarto. Unya wa ka madihapon. Naunsa ka na ba in town, oy Justin? Ayaw pa daog anak imong gibati, oy. Daghan pang babay. Maayo! Maayo! Oy, kinsa ba ron? Murag si Maya man ron, ma. Usa sa itong mga boarders. Ako na lang, ma. Pwede ko magpatabang og alsa sa akong plastic drawer nga napalit? Sige. Why problema? Salamat ha, Justin. Doon naman sila din he. Nga ano, magid? Basta mulitok siya sa kupangan. Nindot mo kay paminaw. Thank you ha. Why isa pa yan, Maya? Pohon kon dili ka busy. Pwede ko makiksuroy nimo? Wa pa man ko kaayo kung masuhito din sa bugod. Taga diin gyud ka? Taga Cagayan gyud ko. Unya ni ani kog Cebu aron dinhi ko mohuman sa akong nursing course. Nursing student di ka? Oo. Pwede ko mangayo na lang sa imong cellphone number? Hoy, Justin, kabantay kong nagsigi na mong kuyog anang Maya. Tigali bayag asa na napadong, ha? Nga nung day, ma. Single man ko. Unya siya, layo siya siyang uyab. Usapasad, ma, ingon siya na ako nga nagkawa na sila klaro. Oo, laki. Pero wa ka masuhito yun anak niya, kay dili na siya taga dinhi sa ato. Unsay kasiguruhan nimo nga tanan yang gipanulti diha nimo tinuod? Ma. May, nagsige naman kita kuyog, no? O dili imposible nga mahugang akong pagbati diyan nimo. Pananglit kun manguyab ko nimo. May chance ba ko? Justin, abi nimo sa tinuod lang. Type kiti ka. Maong dili ko mamakak nimo. Yes, naakit akong chance din hinako. Tinuod? Unya, ang imong uyab dito sa Cagayan. Makigbuwag ko niya. Total, wa man sa to siya klaro na ako ba? O sa siya sinungdan, maong nangisog yun ko nga, manhi din sa Cebu. Kay sobra nakasakit ang iyang gibuhat na ako. Mao ba? Parehas, tita. Gibuwagdan sa ko sa akong ex nga pila na mi katuig. Tungod lang sa lain. Ang pinakasakit kay sila na day sa kami pa. Dili na tamaguna-una nila, uy.
Atong huna-hunaon ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingong kalipay. So, kita na? Tinuod ka? Unsa pa may dugaya nato? Nakagusto tas usag-usa. Busa dili na lang nato usika ng oras. Maya. Bay, si Kim ba? Nakigbuwag rin siya yung uyabay tungod di mo. Unsa? Wala lagi bay, nasakitan siya. Kay naan ako nung kay lain. Oh. Di na ko madapa ng ngunaan ang istorya, bay. Kato bitaw nagsigi ko pamugos niya. Naluoy ba siya nako? Wa. Maong sorry na lang niya kay malipayo na ko ni Maya. Bay Justin. Mabdos ko. Unsa? Ayaw paghilak, Maya. Di ka pasagdan. Justin, unsao naman lang ako pagpadayon ng akong pag-eskwela ini. Nahadlo ko, Justin. Sige lang. Mga yatag advice ni Mama sa itong angin buhaton. Kaamaw baya nimo. Kanungwa ka man mag-amping. Unsao naman lang na ha? Ma, yan ang good pagyaw-yaw. Nahitabo naman eh. Ay, makalagot ka gid bisag unsaon, Justin. Gahatag ka lang gid og labad sa akong o. Mo nagisulti ni Mama nako, love. Di man kakagusto nga mahibawon siya mo ginikanan nga mabdos ka. Ato lang sa nang taguon. Hangtod nga manganak na ka. Pwede raman ko no gihapon nga mupadayon ko si mong pagskwela nga mabdos. Musabot naman ang eskwelahan. Justin, Kagwapa ni ka mo, baby. Uy! Baby. Nag-cry lang ga, ha? Kay nag-review pas mami ni mo. Bisit ba ani, uy? Maya, ngayon ang tigog ni mo. Abi ba lang naunsa ta din eh. Narabay mga borders. Saba kayong bata, good? Usaw man lang ako pag-concentrate, ani? Sige lang. Ako lang sa ning dad ni Mama. Basing ka maura siyang mupahilom ani. Pagtiwas lang, review diha. Biyaan lang sa kanamong baby. Mao na, ma. Sukad nga iyang gipanganak sa Inday. Grabe naman siya ka-irritable. Dili ka ni siya halos mubantay sa bata. Nga mga bata pa kaayo mo. Tigaligwa pa musing niya ang obligasyon sa bata. Unya, ga-eskwela pag yun siya. Mao na nang akong giingon ni mo. Kana kay laki man ka, patas iyang imong pasensya. Nga no bitaw nagdali ka. Ma. Muli na ko balik sa amo sa Cagayan. Sige, love. Kuyogon ko nimo aron kitang duha ang mga tubang sa mong ginikanan. Dili, Justin. Maya. Bili na ka din ni Kuyog ang atong anak. Sorry. Pero dili pa ko andam, ani, Justin. Dili ni mawang kinabuhi nga akong gusto. Og dili ikaw ang lalaki nga akong gi-imagine nga ikakuyog ko sa tibuok na akong kinabuhi. Justin, pasaylo ako. Og unta makasabot ka nga dili ko gustong masayod akong pamilya nga doon ako'y anak. Ilabi na yun ang akong ex. Tungod kinagbalik, mi. Og misaan siya na ako gaya kung pakaslan inig uli na ako dito. Justin, please, sabta ko. Og ihatag na ko ang kagawasan.
Maya, We often fool ourselves into not being lonely. mura kong mabuang sa akong nasayran na itong higayuna. Kung nasakitan ko sa gibuhat ni Kim nako, masakit ang gibuhat ni Maya. Ang nakapait kay wa gyud ko'y nailhan bisag usa sa iyang pamilya sa Cagayan. Kay dili gid siya mo share nako. Grabe ka private nga pagkatao si Maya. Pero giampo ko nga unta mubisita siya balik dinhi sa Cebu ug mangumusta siya sa iyang anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Loon, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Kasi. Day, na ako chika ni mo. Unsa man na? Nainumdum ka itong lalaki nga ka-textmate na ako? Si Kulot ba? Aw, oo. Katanang notikal ang kurso nga nakailan nimo sa Facebook. Unya, ka-textmate na nimo karon? Oh, Day. Day! Kami na! Huy, Day. Pakita sa ko nimong uyab, uy. Di ba na uyab naman imo through text? Pakit ako ba? Day, nag-text siya. Basta dayon. Hi, love. Okay ra nimo magmita para makakita na ko nimo? Makikita siya? Hep. Namuwabi ng naong nimo. Hoy, Day. Bantay-bantay, ana, ha? Magsiman man ka na siya. Sus! Hait biya ka na sa mga babae, ay. Aw, tanawon lang gud, Day. Kung magbuwag, buwag. Nga dugong pugson. Nanawag si Kulot. Love, after sa mga klase ba? Mag-date ha? Buwan ako sa inyo mga alas 7 sa gabi eh. Ha? Ha? Makikita siya nimo? O, Day. Uy, Day. Hunahuna in taon kasi kwenta, ha? Ayaw in taon isuko ang bandera ng Pilipinas. Kay na. Naibaw na biyakas mga lalaki karon hangul kay kuan. Day. Ngayon sa men, makikita agad ka. Asa naman is Kulot, uy. Ganina naman akong nagpaabot niya. Gilamok na ko diri ay. Hi, love! Sorry, nadugay ko. Gihatod pa mo kung ako akong manghod. Ganina ra ka? Lord, kagwapo pa yung lalaki nga gihatag di mo na ako, uy. Wa pa gali ko makasakay pero nahanggap na nako ang iyang kahumot. Love! Oh. Nabayhugaw ang akong now? Ha? Wa, love. Dali, sakay na. Day, dali aras panahon, no? Mag-1 year na gud mo ni Kulot. Nya kita kay padung na po ta mo graduate. Maog yun, Day. Nya, asa may plano niya human ta mo graduate, Day? Maginyo na mo. Ang maog yun, ay. Tabangan sa namo ang among pamilya, Day, uy. Una mi mo abot anang butanga. Pero, Day, malain sa taba. Si Kulot ba, nilakaw siya pag Sabado? I mean, nag-uban mo? Sabado? Wa man, Day.
Wa man may magkita niya kay nalanghid man siya nako nga magbuhat ko na sila og thesis sa iyang kauban. Tesis ka ha? Day, Nagduda magud ko, day. Nagduda ko nga nailaing babae ng imong uyab. unsa? Unsa namang orasa? 9:00 na pero wa pagyapoy chat si kulot nako. Asa ka tong kagwang ay. Be, akong tawagan, be. Dili man mo tumpag. Asa man ka di siya ron? Akong i-open ang niya account sa Messenger. Basin pa mahibaw anak ko kung asa siya karon. Na-open na. Oh, na-chat sa ilang GC sa iyang mga classmate. Gikulbaan man kong kalit. Ako dig i-open. Oh, na-fit yung nag-send. Unsa magkani? Akong tan-awon. Unsa man tong ako nakita sa video. Naay kuyog si kulot nga babae. Og nagangkas-angkas ni siyang motor. Og perti panggako sa babae niya. Ngano nabuhat manini mo na ako, kulot? Ngano man? Ha? Saan mo nagisultin mo kasi? Tubaga ang ako pautana. Kinsa tong babae nga kuyog ni mo gabi, ha? Nga perti man yung gakos ni mo? Kinsa to? Yabag naman siguro ka diha. Sakit kayo imong gibuhat na ako, kulot. Sakit kaayo. Huwag yung kong magtuo nga makabuhat na ikanako, ana. Inuman ang baba ni mo, ha? Ay ko kilaki-laki. Napulaan na ba ko ni mo? Day, sakit kayo yung gibuhat na ako, day. Nausap na gid siya. Nausap na ang kulot nga ako nakaila. Sa una, pinangga kayo ko niya. Day, dili na ko kayo mawa siya. Ay, pagkawagi ayo na tawhana, uy. Ako pa ni mo, day, no. Move on na lang, uy. Makita pagi kang saktong lalaki nga mas labaw pa anang kulot. Dili ko may mutang, ani, day. Dili ko musugot nga ingon, ani, mi. Kinahanglan nga makigistorya ko niya. Day kasi. Salamat nga. Nisugot ka nga makipag-istorya na ako. Sa pa may angay na itong istoryahan, Kas? Dugay na di ko ni mong gibinuangan. Blind red ay kaayo ko sa tanan. Ganun na buhat paninimo din rin ako, love. Nabakoy na buhat nga sa diha di mo. Nabakoy pagkuwang. Love, sulti ko. Wa kay pagkuwang nako kasi. Pero please, kunungunin nato. No. Dili ko musugot. Gimahal man ko nimo, di ba? Love, ma-okay ra ta. Ayaw lang pagsulti, anak, kay dili na ko kaya. Mas gihugman ako siya, Kas, kaysa nimo. Love! Love! Hirap magpapanggap pa ba ako?
Nagtuokit ko kasi na. Pero may lain man din siyang babae. Sakit kayo ang gibuhat ako. Pero ako'y mahibo. Dili na siya. Ug ako na lang dawato ng kamatuoran nga parte na lang si kulot sa akong past. Og dili na mahitabo nga naa siya sa akong future. Isip mo siya. Nag-graduate naman yung kanak. Yeah, so may plano ni Moron. Ato ko mo trabaho sa Tagbilaran City pa. Ato lang kumustay sa ilang agaw. Oh, sige nak. O pag-amping dito. Opa. Usa na katuig ang nilapay. Pero si Kulot lang gihapon ang niasud sa akong tugan. Wa na pud ko'y kontak niya. Kumusta naman ka siya? Siguro, nakasakay na siya barko ron. Natuman na siguro ang iyang pangantoy. Pait sa nini atas layo, uy. Mauli na ka ako sa amo, no? Kasi, huy day, kumusta naman ka? Maayo kay nauli ka diri sa ato. Ni gwapa magkagsamot ron, oy. Sus! Manglaag taon yung gabi, day, be. Bisan og mag-barbecue lang gud ta. Taon-taon na sa betang way wa makalaag. Sige, sige, day. Kaya taon sa biya nga wa ko makauli diri sa ato. Tungod sa kabisis trabaho. Happy kay ko, nga nag-uban tagbalik, day, oy. Kasi? Kulot? Say, kagkamay sa kalibutan ba? Nakita mo kasi ba? Oo. Og sa lugar pa gyud kung asa gipasakitan na akong amiga. Happy? Day. Ato ta sunahan. Ato kita. Kas, pwede mag-istorya ta. Sa dili pa kumusta kayo balik sa barko. Unsa pa may angay na to istoryahan? Bahin ka ni ato, kasi. Sa nahinumduman ako, buwag na ta. Please lang. Ayaw na kong samok ka karon kay malipayon Di ako. ko muundang. Hangtod nga makikstorya ka na ko, Kas. Nak, di ka ba maluoy ni Kulot? Pila nagkabuhan nga kada gabi inom lang na muari. Kunya, di ni mo tubangon. Nagpuan pa na pag yun. Nasinunyag masakit na siya das gawas. Pila nakabuhan nga nagsigig effort si Kulot na ko. Usahay, tunulan pa niya sa papa sa akong paboritong pagkaon. Grabe yun ang effort. Og dili na ko ilimot nga nalipay ko. Kay hangtod karon, siya pagyapon ang akong gimahal. Ikaw lang gihapon, Kulot. Kas, please magstorya ta. Bisa ka diyot lang. Maluoy ka na ko kasi. Ako nang gimahayan ang tanan akong nabuhat ni mo. Andam kong magbago. Magbalik lang ta. Tagay ko chance aron mubawi ko ni mo. Maluoy ka na ko, Kas. Dili ko mubalik og sakay sa barko kung dili na magkauli. Please. Maluoy ka. Love. Ang tinuod,
Wa man gid mawa ang akong gugma nimo kulot. Nahadlok lang ko nga basin og masakit na pud ko nimo balik. Pero karon nga ni saad na kanako nga andam kang magbago. Basta hatagan lang di kag chance. Nganon dili na to suwayan ug usab, di ba? Sa ato pa. Yes, love. Hatagan di kag chance kay ipakita nimo nako nga mag-usab na ka. So, kita na. Oh, love. Kita na. Yes! Sabi nila palang ako at nung dumating. Wagit ko magmahay nga nihatag ko og chance ni Kulot. Wa niya usiki ang chance nga akong gihatag niya. Karon, naa na may usa ka anak. Og iya yung gipa-feel na mo kung unsa mi niya kapinangga. Sunod buwan, plano na namong magpakasal. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano pa siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga Valencia Bukidnon. Nga tumatatampo nagdasangan nga Paul. Pangandam ha kay palargahon ka namo sa Bukidnon. Ako na imuhatod ni mo, Paul. Oh, nga naman ma, pa. Nga inyo man kong patuon sa Bukidnon. Adto na ka mo padayon og eskwela dito. Kay way kaoban ang imong iyaan dito. Unsa man, di ka ganahan sa Bukidnon? Okay naman pa. Sige. Adto na ko mo padayon og eskwela sa Bukidnon. Pag binuotan biya din sa imong iyan, ha, Paul? Opa, ay kabala kami. Day, ikaw na'y bahala ining imong pagumangkon, ha? Ayaw lang kabalaka, Manoy. Kay kung magpabadlong ni ako gining bunalan. Murag bata kay bunalan. Mayo gani kay kusog ang internet din sa ilang tiya. Mawa nga akong kalaay din samtang nagpaabot ko sa klase. Uy, niya may ni friend request na ko. Angel. Gwapa sa dinda. Ako ning i-accept be. Asa di ang inyo ha, Jill? Sa Bukidnon. Uy, asa di pita? Niyam ko sa Bukidnon, sa Valencia. Mao ba? Niyam na nga mo sa Lumbo. Lumbo? O tiya, mo ni ang address sa bago na kong friend sa Facebook. Naara man as unahan ang Lumbo. Uy, mao ba tiya? Oo. Dool ra kaayo na, uy. Naara nas unahan. Bebe, patanawa ko no ko anang imong friend sa Facebook, be. Basig nakaila ko, ana. Deraw. Uy, nakaila man ko ini dong. Anak man isa kong amiga. Uy, unsa gud ay? Mao ba? Nakaila di ang imong iya anak ko? Kaila kayo? Kay anak day kuno kas iyang kumari? Sige lang. Basig magkita na ta kay dool raman di ay ta. Dong, Paul. Tiya. Palitin agad ko glow dito kay na ako'y tawagan. O tiya.
Load niya, Miga. Load sa bako, Miga. Angel? Ikaw ni? Uy, hala, Paul. Ikaw sabni. Kaputi o kagwapa niya. Ngano ka ganiha, oy? Wala lagi ka managad na ako. Nakalitan ko pagkakita na ko nimo. Ha? Ngano, good? Gwapa ang gud kay ka. Nya, saktos barog. Sus, atik, oy. Tinuod bitaw. Mura kog kandila nga giugbok ganina. Pagkakita na ko nimo. Di na gid ko makatugin kay magsigim ko kuna-una nimo. Unsa? Paul, ugma ba? Mularga kog Cebu. Unsa man mo kuyog ka nako? Pilam sa kadlaw dito tiya? Dali ra ko didto. Usara tingali ko kasi mana didto. Unsa man, muuban ka ba nako? Sige tiya. Muuban ko nimo aron makaadto sa kog Cebu. Ha? Naadi ka sa Cebu? O Jill, nikuyog ko sa kuntiya. Onya, dili na ka mo balik diri sa bukid nun. Mubalik ra uy. Usa ka semana rami diri. Sige, amping diha. Ikaw sab Jill. Amping pod. Oh, nagmata pa malagi ka. Okay, nagbasa pa man ko Wattpad. Ikaw? Nagmata pa sa lagi ka? Nagduwa pa kog ML. Mao ba? Jill, nakoy pangutan na nimo ha? Unsa man? Nana kay uyab? Ha? Wa pa, uy. Bawal pa yan akong uyab-uyab, uy. Ngano man? Dili man musugot akong mama nga maguyab-uyab ko. Gusto sa nila nga muskwela pa ko. Jill, Unsa man? pwede ko manguyab nimo? Ha? Mag-upagani ko nag-ingon nimo nga bawal na ako maguyab-uyab. Musugot ra mugod ko kung kanus ako nimo sugton. Ang importante nga may baw ka nga lapti ka. Paul, Tinuod bitaw. Katong nakita ta sa personal, wa na gid ko makatug maghuna-huna nimo. ha? Mag-uyab na lang tabi. Hindi ko, uy. May bawaan palang hinuon sa kong mama. Patay ko. Hindi na ko ta magsaba. Unsa man? Ganahan ka na ako o dili? Ganahan. Aw, no-oram din no? Kung mauna, sugta na lang ko. Sige, sugtonti ka. Pero ayaw pagsaba si mong tita ha, nga uyab ta. Kay musumbong niya na sa kong mama. Sige, sige. Unya, unsa man? Kita na? Sige. Ma-surprise gyud dun sa Angel. Inigkakita niya nako nga nabalik na ko din sa bukid dun. Ugma, makikita ko ni sa simbahan. Uy, si Angel maning i-chat ako. Nauli na day ka. Nakitaan ka nako nga naay gipalit sa tindahan. Abi na kong ma-surprise ti kada. Imo man di ko nakitaan sa tindahan. Surprise pa ka? Ikay ma-surprise na ko ron. Ha? Nga naman. Magbuwag na ta, Paul. Ikaw ba? Ay, good mag-joke? Wa ko mag-joke. Gusto na ko nga magbuwag na ta. Jill,
Unsa may rason nga imo mo ko buwagan? Naibaw na sila si mama magpapa nga uyab ta. O kung dili ti kabuwagan, paundangon mo ko nila sa kupag eskwela. Dili lang ko ito magbuwag, Jill. Friends na lang gud ta, Paul. Anin na lang, Jill. Dili lang ito magbuwag. Ato lang ipatuo nila nga friend na ta. Ha? Friend ta in public. But kita pa in private. Paul, Di ko gusto nga magbuwag ta, Jill. sige, Kud. Mao na lang ni atong buhaton. Akong ipatuon na lang ni mama magpapa nga nagbuwag na taog. Friends na lang ta. Salamat, Jill. I love you. I love you too, Paul. Ano saan kayo nagtabo ni Jill? No, wala naman ko'y update niya. Di na po siya mo reply sa akong chat. Ako ni tawagan, Bi. Naon sa di ka, Jill? Nganong di naman ka mo reply sa akong chat? Wala ko di sa bukid nun, Paul. Diyan ako sa Davao City. Ha? Nagunsa mo ka diya? Gida ako sa kong ate diri kay arima ko nila pa eskwelahon. Unsa? Nibawaan ko nila mama ug papa nga uyab ta. Mao gida ako sa kong magawang diri sa Davao. Oh. Angel. Paul, sorry kayo. Sorry kayo nga wa ko makapananghid nimo. Unya, magunsa naman tayo ini. Magbuwag na lang ta, Paul. Angel. Wa naman sa tayong paglaong, good. Layo na kayo tas usag-usa. Mong maayo pag magbuwag na lang ta. Oh, sige. Ma'am ka na'y gusto ni mo. Sige, magbuwag ta. Og, ako na lang kang i-block sa Facebook. Oh, i-block na lang ka na ako sa tanan. Unsa? Ayaw na gud ko i-block. Ganun di man. Wala may kapuslanan kay buwag na gud ta. Maong, i-block na lang ka na ako. Mahimo naman ba nga dili na ko nimo i-block? Wala ilami oy. Buwag na gud ta. I-block na lang ka na ako. O sige. Mama ka nimo gusto. O sige, i-block ko tanan. Go tonight and let's fall in love. Gi-block na ko si Angel kay buwag naman mi. Di na suko gusto nga naapa may communication kay nawa namang iyang gugman ako. Dinhin lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.